Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Hinuo ko ni mo bataa ka. Kagahapon ka pa way tarong kaon. Imor yung giantos imong gutom. Kanya ba sakit niya na? Mag-unsa na lang unya ng imong anak. Dong, tiguang na taon ko. Dili pag kumamatay, nay. Dili may mo mamatay ko nga. Wa pa mo balik na mo si Amy, nay. Kaya gikinahanglan siya sa mong anak. Hangtod ka nos ang mag-iningon ka na, Dave. Ha? Nakita mo bang imong kaughalingon? Mihugo ka nagbaayo. Nang lawom ng imong mga mata sa kanodeng way pahuway. Di patay-patay magmay imong lawa sa mapalitang kwarta. Wa ka pa'y pahuway sa kanodeng pagkuna-huna niya. Hangtod ka nos ka man mag-iningon, ana. Hangtod nga mabalik na ako si Amy, nay. Dave, wa ka pa ba kapuya? Kapoy. Pero, dili ko may mong kapuyon, nay. Ito o pagyapon ko sa panultiyon nga ang matuod nga gugma. Panti ko mo paabot, nay. Anak, Dave. Mubalik raw niya na mo si Amy, nay. Magpaabot ko. Oh my God! Kami nga sa ilahang mga shops din sa Japan. Pero kadaghan sa mga nindot. Nahinamdam ko, mauni ang shop nga anhion sa mga artista sa Pilipinas kung moanhi sila sa Japan. Gosh! Magkuha ko ining mga skincare nila. Cleanser. Ug ni eye toner. Moisturizer. Sunblock. Night cream. Ay! Kini pa. Nindot sab ni. Vitamin C serum para sa face. And this one also. Foaming facial wash. Ano sa pa ha? Wala naman ko makasabot ining uban. Uy. Ay, kini collagen. Niya pagpiling cream. Ay! Bahala na. Mukuha ko ining tanan nga akong ganahan. Usa ka swipe ni sa card nga gihatag ni Joshua nako. Og solved na ang tanan. Shit! This is life! I love my life. Are you done? Almost na, babe. Kadit lang ha. Kana. Magkuha na ko ana. Baby cream. Og hasa kining makeup, babe. And also this one. And this one. And that one. Gamay ra gipalit ha? Gamay ra gipamalit. Apit rin mo hot doon ang niya suds tina. Babe, noon ang Japan nga maayo ang ilang product para sa skin. So, pahimos lang kanihigayo na. Okay. Just make it fast. Gikapuin ko paabot mo. Babe, hapit na lagi. Girls and shopping. I love you, babe. Okay, dito pa napita, oh. No, ikaw na. Mauna na ko nimo sa hotel. Nakasiguro kong dugay pa ka ng imong kadiyot. Layon ko ga. Sa pagpaabot nimo. Patience is none of my virtue, Emmy. So, I will go ahead. Walking distance sa gikan din ang hotel. Dili ka mawa. Okay, bye, babe. See you. No worries. Mas pabor ni alang nako nga way magpaabot nako kung kadus ako mahuman ug mapulan ko og pamalit. As long as may kapalit ko, dili ko mopati og kakapoy. Oh, kanindot din sa Tokyo, Japan. Sobra kalimpyo nga bisan ang ilang CR. Mahimo ni mong katulkan. Dili pa ka maabdan og kagutom og kauhaw. Kay bisan asa ka mulingi na daghang window machine. Mahal ang ilang mapagkaon din pero carry ra.
Mag-uol ba ko nga dili man ako ang magbayad? Ni imna ni, metas init pa. Makayo na si mong ubo. Salamat, tay. Kanunay ka mang nagpasingot. Uya ko ang kapaspahuay. Huwag mawa ni mo anak. Uy, kung mapahuay ka. Pero dako ang mawa ni mo kung kanunay kang maghago. Mas dako ang mawa na ko, nay, kung mupaway ko. Kay kita mga pobre, kung mupahuway, way mahimong abot. Bisan anak. May nungdanon paghihapon kung mapahuay ka sa bisag panagsalang. Pagkapahuway man bitaw kung magabi inay. Ay sa pila lang ka oras. Kay gikas pa pamanday, mangarga ka pa man dito sa merkado. Kung dili mo dawat, o dili mo dawat kapag mga ayuhonon nga bisan unsa. Ayaw kabalakan ako, nay. Kaya ko ni. Na tulugan lang yun ko. Panuhot na akong ubuog si Punay. Sa sunod adlaw na ni. Ihinubig rin na akong imong mga pinabukalan nga mga dahon-dahon. Unya, pakapinan pa og dinaga nga luy hawa na. Solve na nay. Mo di na kanindot kung may nanay ka pa. Di ba nay? Kay may makaatiman mo. Kay kunwa ka pa nay, uban na mo inday. Abot lang ka ha. Kung mag-unsa na lang ka meron ni Ilin. Mao na nga, salamat ka nay. Salamat sa tanan. Hindi, ako'y angay magpasalamat dong. Tung tipuutan kay kang pagkaanak. Sa ubaabot, makita mo raw niyang matod na kalipay. Gantihan ka raw niya sa Diyos, anak. Nay, We're home! Kalapas ako. Kapayog lingkod sa aeroplano eh. 4 hours na gani ka nga flight. Mereklamo ka na. Unsa pa ka kung muadto ka na sa Europe o Amerika? No! Dili ko kapuyan, anak, babe. Matawag na ko, anak, sa plane. Promise. Kanusta mo ta mga to? Wa pa sa plano. Let's plan for it, babe. Soon. Okay. Mas okay na ang soon kaysa wagid. Kay but pasabot, anak, nga may paabuton ko. Oh, babe. Mupi yung anak ko. Lapit kayo ako. Gigutom ko. Ano ka? Malahos na lang ta din sa kondo. Dili na ta mga on sa gawas. It's because gusto ko mukhaon ug luto sa bahay. So get up and cook. Serve me, Emmy. It's the least that you can do. Babe. Oh, of course. Ako ka ng obligasyon. Nawa lang sa kunahon na tungkol sa kalabat sa kung oo. Okay, sige. Paabot ako din niya sa lawak. Magluto na ako. Make it quick. I'm starving. Okay. Nakapoy ginuntang iliho. Pero ako'y mahimo. Dili na ko mahimo supakon si Josh. Dili na ako pwedeng pasukon siya. Kailan makita niya ang tanang kanindot rin ako. Aron dili na siya mangita pa og lain. Ako ka lang. Kaya dili na sab ko musugot nga mapulihan pa. gusto na ng gidaghanon. Pusto na na ako og maayo nining dahon sa saging. Aron nga dugay mawa ang iyang kainit. O niya, isoda ko nining sudlanan sa ice cream. Puston ko pagyud sa akong t-shirt ang sudlanan aron nga makasiguro ko nga init-init pa ninig abot na ko niya dito sa syudad. Masin ko nga magkita mi karon si Amy og matunol ko ni niya. Hinaot unta. Ha? Sayo ko ni mong nagtikaw-tikaw din he. O gikan na karon paingon sa syudad nay. Nakaluto naman ko ning balanghoy nga gitunuan, nga gikamayan.
Paborito man kini ni Amy. Ilabi pa kung daghang tunog kamay. Lapot. Ay, wa ka na sabdi mo pahuway. Pahuway na yun eh. Sa'yo lagi ko may mata aron sa pagpangandam. Sige nay, ato na ko nay. Naadihan na ng kun ang linong aga balanghoy nay. O nasabdiya sa pikas ko ng inununan. Ganahan man ka na, di ba? Ipari sa balanghoy nay. Ako lang yung giitos pag-ayo, aron mas lami. Ura nagsardinas. Salamat na. Ato na ko nay, aron na makasakay ko sa unang biyahe pa ingon sa syudad. Paamin na ko nay. Nya, ikaw ni bahala ni Inday ha. Sige, sige. Salamat nay. Camping. O nay, salamat nay. Panalipit taon ka noon ang akong anak. Diyos ko. Salamat kay sayo sa ko nga nabot din eh. Anay ko din mo pwisto kay nakabantay na ba ang gwardya na ako ditong dapita. Makita ka ko ni Amy din eh. Masayod ka siya nga nagpaabot gihapon ko niya din sa gawa sa ingit trabahoan. Hinawat pa unta nga magkasulti nami. Unta, makigsulti na siya nako karon. Gisapot lang siguro siya na itong miagi. Bawa nakasabot ko. Kapoy ang manarbaho. Na-pressure na siguro siya. Dili siya makahimo sa iyong giingon nga kalimtan na namo siya. Lantaw-lantawon ko lang yun ang iyang sakyanan. Nakaila ko adto. Gitiman anak ko ang kulor lakip ang plate number. Kahinumdum ko. Diyang kipasakay miniya sa iyang gidang nga sakyanan. Ang ngayon kay siya. Misamot siya kagwapa. Ug nangalimyon ang iyang kahumot sud sa iyang sakyanan. Magalas 8 na sa buntag. 15 minutos na lang. May kutoy naman ang akong tiyan. Magkuha ko sa lining bilahin akong balanghoy. Gusto gid nga nagbahon sab ko nini. Gawas akong gidapara ni Amy. Buhaon ko ni gikan sa kumbahag. Adira. Bugdaw na. Kay sa pagkuning orasan na luto. Magkuha ko usa. Huwag isira na ko balik kining bawnanan. Oh, sakinan. Mauna. Kanang nasunahan. Mugi na. Mubabay ko. Ay, hala. Ang balanghoy. Nagbitbit man day ko. Oh gosh, nalimot ko kapit og coffee para ni Josh. Nanahinuon ko doon sa gate. Mabalik nila ko sa agi. May oras pa ko. Oh, may wara-wara sa unahan. Oh, shit. Kasayo pa sa puntag. Kipwisat na sab ko intawana. Ni ano sab siya? Sabay kong buhaton ang dili ka na magsamok pa nako, Dave. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!